Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta? Maayong pagpatalingog kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kininasab ang usa ka taknang tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, mo'y usa nga makiguban kaninyo pinagis pagkatud sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa tibok nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. Og ang atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibihan sa RPN, DXKD, Teleradyo Cagayan de Oro City, mga kaigsunan matag adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og live usab kita mga kaigsunan sa Facebook og makita usab ang atong programa sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang mga programa usab sa PBC masud-ong usab kini sa YouTube. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RPN, DXKD Dipolog. Mga kaigsunan mabati usab ang atong programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa gagabion matag adlaw Domingo. Live usab gyapon kita mga kaigsunan sa Facebook. Og dinhi usab sa RMN DXDR Dipolog mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM sa Bayugan alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 6 magsugod sa alas 5 matapos alas 6 ang takna sa gabiyon. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa inyong pagbatalingog dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa DXMB RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa IFM station sa Valencia sa Samar gyapon nga takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa launa media ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Oriental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mga kaigsunan mabati usab dinhi sa Diksaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw nga Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod sa atong programa og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasud-ong kanamo live via Facebook dinhi sa Blackport, New York ni Sister TC Kulihat, ni Sister Lily Kulihat Peterson. Ayun man, dinhi sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rich Seal Barbosa Samoramos Graham. O dinhi usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito at Justina Makiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julaila Hermias Arizon,
ni Aligriano Hermias, ni Charminia Hermias, ni River Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nick Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Verano and family, atong sab nga igsoon karon ni nagsunod Engineer Brother Derwin Mangalos, atong igsoon dinis Taguluan Misamis Oriental Brother Jerry Kila, og ang atong mga kaigsunan sulod sa PBCM compound na binas kaubang ministro Brother Hermonis Macarayo, og atong mga kaigsunan usab nga nagasunod sa uban nga mga lugar karon nga nagapatalingog kalakip na kamo sa mong gipanimbaya. Atong mga higala nga mga salesman nga nagsunod sa atong programa, Brother Richard Sandigan, Brother GC Torres, Brother Albert Faborada, Brother Jude Aranas, Brother Roy Arcelias, Brother Aljud Delfen, Brother James Salvacion, og ni Brother Ernie, og ni Brother Jong Rebigoso, Brother Rodel, og ingon man ni Brother Charles, og ni Jade Mambat, og ni Brother Lito, Brother Linux, usab nagasudong kanato mga kaigsunan. Karon tanan kamo nga karon nagasudong og nagapaminaw sa among programa kalakip na kamo sa among mga gipanibaya. O garon sa pagpadayon nihatag ko kamo sa pagpailas kaubang ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. O ako lang mga pagpangumusta sa atong mga kaubanan sa mga pagtulong PBCM. Ilabi kang Reverend Charlino sa atong Chief Executive Vice President ug sa atong Chief Minister ug siya po atong barangay captain sa barangay San Antonio ug siya pa atong ABC President diya sa mga lungsod sa Jasaan. Og ako lang mga pagpangumusta sa yang mga kauban nga mga ministro sa ni Brother Hermonis Macarayo kang sa Patio og uban pa og labi na gid sa mga chapter president og sa mga palace guard og ako pong mga pagpangumusta sa mga pamilya nga Telebrico family, labi na kang Sosimo Telebrico, kang Dimrol Telebrico ug kang Johannes Estopia og labi na po ninyong igsoon Brother Rene Telebrico nga po'y usa nga nagsuporta sa radyo sa DYRR, radyo natin sa Butong, Pinamungan, Cebu. Og ato pong mga ato pong i-acknowledge na po diri atong kauban nga usa nga nagtuon sa pagka-minister Brother Diver Saba. O gini karon nga higay na mga kagalanong mga igsunan, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro. Okay, atong igsuon usab diay kaubang ministro sa Cebu, si Brother dinhi sa Cebu, si Brother Samuel Montimero ban sa imong pamilya, ato sa magitimbaya Brother. Dini gayon na atong ipadayon ang atong mga pagtuon og mga pagsaysay Brother sa kamaturan. Og dili gyapon nato makauban na atong Executive Vice President Reverend Eugenio tungod kay duna sa importante nga siya kaso. Ngadtong milabay nga Domingo Brother, ato gyapon nga gitagag pagtagad ang mga pagtubag sa mga pagsupak sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio. Padayon nga aton ni tagag pagtagad tungod kay mao naman gyud ang atong gibuhat sa taud-taon na nga mga kulo-kabildo tali nining pastor sa Sabadista Brother nga nagasibya gyapon nining sibihan nga atong gisibiyahan. O ang atong gihisgotan niya itong milabay nga Domingo may tungod sa iyang pagsupak sa gihimo nato nga pagsaulog sa birth anniversary sa atong magtutudlo. Si Master Tomas D Eugenio atong gitudlo nga may katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga labihan yun ang pagsupak ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista. Gani ang mga pagsupak Brother dili na doctrinal kay ani naman siya sa mga personal nga mga pangatake. Nya matod pa niya di man kuno personal ang pangatake og mi-mention siya sa ngalan sa among magtutudlo. Imo ra man ang una-una nga di personal. Naay doktrina, naay teksto nga among gigamit para sa pagpakatao. Kay kun di na ka sa among magtutudlo, di na personal ka, supaka ang teksto nga among gigamit para sa pagpakatao aron dili ka matawag nga ng personal. Karon sa sistema sa pagsupak niya sa atong gihimo Brother, matag December 29 nga saulog na to ang birth anniversary sa atong magtutudlo. Supak siya kay violation daw sa Biblia nga kining mag-birthday patay. O niya mao na nga atong gingon nga dili kahibulong ang iyong mga pagsupak Brother, kay magsusupak man gini siya sa kamaturan. Nga dili na to kahibulong kay gani ang ilang kagulingong doktrina diha sa Sabadista nga ang kinitibukan sa Sabadista nag-ila nga si Mrs. White propeta diha sa SDA Brother. Pero wat lang mo ila nga si Mrs. White propeta. Ato lang giingon, ato lang gipamatudan based sa ilang basahon o sa pagpamatuod sa mga Sabadista nga si Mrs. White propeta. Pero kita sa pagturunan sa BBC mo, tamo ila na. Kung sa nasaypan na nimo Mitchell Bendilio nga
pasalamat ka nga nito umi nga si Mrs. White propeta sa ipanan nimo. Nya mo to atong gipabati ang iyang mga pamahayag mahitungod sa iyang pag-challenge sa mga preacher. Nag-challenge man lagi ng mga preacher nga makabasa ba sila sa mga basaw ni Mrs. White nga nag-angkon nga si Mrs. White propeta. Wag ko na mabasa. Ug do naman ko na nagtudlo ila-ila na. Mao man ang ato bitong gipaningil. Kung imong ingnon nga kung dunay nagtudlo ila-ila ra sa to ba mo disgawas ka. Kung dunay nagsulat ila-ila ra sa to ba mo disgawas ka. Na atong ipabati. Atong iyon atong engineer nga atong ipabati ang iyang pamayag. Datong malabang Domingo sa iyang tubag nga parte sa iyang pagdepensa nga ang iyang gigunong stand, ang iyang challenge gidaw nga barugan giniya nga si Mrs. White wa mo angkon nga siya propeta. Atong paminawan, engineer, palihog ko. Kay matod pa nila mga kaigsuonan, ila ipa kuan ang ato nga statement nga ang nag-ingon ko nga ang i-challenge ang ubang ang mga magwawali nga makabasa ba sila nga si Mrs. White mismo ni angkon nga siya propeta. Mo na akong challenge. Ha? Wa man ko nag-ingon nga walay mga libro. Kalahi naman ana. Wa man ko nag-ingon nga walay libro nga walay libro nga magsusulat nga nagsulat nga si Mrs. White propeta. Lahi man ang akong challenge. Si Mrs. White mismo nagsulat nga siya propeta. Atong basahan mga kaigsuonan, mo po na among stand. Ha? Ang among stand mga kaigsuonan, bisan pa sa Seventh-day Adventist believe nga maunay among fundamental doctrine. Nya mato pa nila, wala lagi na huluga. Ano magang gabuot? Wala na gabuot ang amo nga organisasyon. Kaya nagpasabot nga kana siya ang akong statement wala na dili na violation. Kaya nga akong challenge wala gyoy mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta nga siya nagsulat. Bisan pag unsaon na niyo pangbasa ng mga basahon diha iya na sa magsusulat dili na ang kapag-angkon pag-claim mismo kang ni Mrs. White. Dematod pa nila mga kaki. Atong nabati mga kaigsuonan nga ang punto matod pa niya kung doon naman kuno yung mga sinulat basahon dahil sa kunsaon kuno na magbasa ang mga basahon o mga sinulat iya kuno kana sa magsusulat. Ang iya yung stand brethren nga wagid kuno mo angkon si Mrs. White nga siya propeta. Muna nga atong gipamatud-an sa mga basahon nya gamiton nimo ng termino bindilyo nga iya ra na sa magsusulat. Kung nagsulat man nga si Mrs. White propeta iya ra na amo lagi nang ningon mo disgawas ka sa imong kagulingon sa pagkasabadista. Kaya ang mga basahon nga among gigamit nga nagsulat nga si Mrs. White propeta, basahon man ni sa mga sabadista, iya man ni sabadista. Kunya dili po iding gamiton ng tubag nga kung dunay mangutana Mitchell Bendilio nga moingon, Mitchell Bendilio propeta ba si Mrs. White? Anya ang imong itubag mao ni away mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Dili na mo saktong tubag, tulibagbag na. O doon na po'y mangutana pananglitan, Bendilio, si Mrs. White, dili ba propeta? Nga tubagon niya po nimo, away mabasa nga si Mrs. White nag-ingon nga dili siya propeta. O di tulibagbag na. Kaya pagtubag sa insakto na doon ay mangutana, sayo naman na, brethren, yes or no naman na? Propeta ba si Mrs. White? Pila rin pag-ingon, yes. Pero imong gamiton, way mabasa, sa ito pa karon, mangita kag pamaagi gyud nga di ka mo angkon mo nang ingon mi nga gisupak nimo ang doktrina ninyo sa pag-ila sa pagkapropeta ni Mrs. White. Unya ang basahon. Mga basahon nga among gipanggamit og imong ingon nga ilar na di wa kay labot. O dili di ka sabadista mo nang ingon ko. Wa pud ko magbuot. Koreksyon ha, Pastor Bendilio. Wa ko magbuot nga hulugon ka. Ningon ako nganong wa man ka huluga. Kaya kung ako usa sa opisyalis din na, kung ingon niya ang imong pinamatudan, nga gisupak nimo ang mga opinion o ang nagsulat o ang naghimo sa basahon nga gipamatudan nga si Mrs. White propeta, unya imong inon nga ila-ila ra na, ato bag diskawas ka. Ako yung opisyalis tagakon, teka, munang ningon ko nga, expel ka. Wa ko magbuot. Ha? Wa ko magbuot. Ana, nakaron. Ingon siya, brethren, atong ibabati gani ang iyang read. Matod pa sa atong nadunggan, kung doon na magsusulat, daghan mo kunong libro, ila-ila ra ko na. Way kalain na natong gipabati nga i-challenge siya nga matod pa niya. Kung doon na may nagtudlo nga si Mrs. White propeta, ila-ila ra na. So
mudis gawas god siya. Nya ato ipabati pod nga pahayag niya nga katumbas na gyapon sa iyang pag-ingon, brethren, nga kining kung doon na may ilang mga pagsulat, ila rana, way labot lugar sa midus gawas siya, ato ipabati. Nya ganina atong nabatian, kuha na magkanimaong iyang mga pamatuod, muna ingon ba og kining kugita ba nga nagutro-utrong, kining kugita man gud sa brethren, sa mga nasayod, magutro-utro man gud ang itsura na usahay, usahay nga mo puti, mo itong, ano ba? Way kalainan sa rason niya nga ingon sa iyang gipamatudan. Wa gibabasa nga si Mrs. White nag-ingon nga siya propeta. Pero sa sige niya gipinsan ingon siya nga si Mrs. White nagpamatuod gyud nga siya nga propeta. Atong ipabati be, ako lang ipabati ang voice clip niya. Sa tipik sa iyang gipamahayag nga matud pa niya. Nasipyat ra gyud ang iyang mga dila sa paglitok. Nya? At paminawan. Lahi naman anak. Wa ba ko na yun nga walay libro nga walay libro nga magsusulat nga nagsulat nga si Mrs. White propeta. Lahi man ang akong challenge. Si Mrs. White mismo nagsulat nga siya propeta. Si Mrs. White mismo nagsulat nga siya propeta. O tanawa. Sa imuhang tanto-tantong depensa nga si Mrs. White wa gid magsulat nga siya propeta, wa gid basahon. O tanawa ang imuhang gibuyan nga pahayag. Ha? Nga matud pa nimo sa imong gibuyan. Si Mrs. White mismo nagsulat nga siya propeta. O si Mrs. White mismo nagsulat nga siya propeta. Di karon ni tulibagbag ng pamagi. Ingon ka nga wa gid magsulat si Mrs. White sa mga libro nga siya propeta. Nagkaroon mingon ka si Mrs. White yun mismo nagsulat nga siya propeta. Nagkaroon mo nang atong giingon. Brethren, ingon ta nga hulugon. Wa ta magbuot. Ang buot na minimo hulugon ka. Discretion man na sa inyong kundok, pero ako lang giingon, ato lang giingon, brethren, nga kung usapatas mga opisyalis, matag na tag-action na, kaya doon na may pag-expel po sa mga member biblical man na. Nagkaroon mo to siya, nga nisumpak siya sa ato ang gihimo nga pagsaulog sa birth anniversary, mato atong ginanway kalainan, kung nisumpak ka din sa amo ang pag-present, nga inyo ganing kagulingong doktrina, inyo man ganing gisupat. Pero atong nadunggan nga, itagid siya o kining mga pamagi sa pagdepensa. Nga agdigod po mo depensa, na mabugnaw man ang mga membros paghatak, nga diya ba nagsalig ang iyang mga, ang iyang panginabuyan, brethren, kaya kadawat manisiyag suldo. Tinood ba? Dili pareho nato lugar, brethren, nga sariling sikap ta sa ato ang pagpamatuod sa pagsangyaw, wa tay gidawat nga sweldo. Unya matod pa niya sa mga nanglabay niyang pahayag nga aning kaamot po ta kay basin pud kunog mabugnaw ang mga membro nga dinapod mahatag. Agoy kami mga ministro si Bradinio uban pang mga ministro Bindilo di gid me mag-uol. Just in case ang mga membros PBCM ug di mahatag, di mi mag-uol nga naman. Wa may gidawat nga sweldo gikan nila. Wa may gidawat nga kining amo ang sweldo nga tungod sa contribution sa mga membro. Ikaw dapat mo'y mag-uol. Kung ang mga membro nimo mabugnaw ug di na mohatag contribution kay naa ka diha gasalig sa imong panginabuhian. Mo na tinuod. Nagkaroon atong balikan, brethren, kining pahayag sa Ecclesiastes nga pagsupak ni Bendilio nga yung ipamugos ning Ecclesiastes kapitulo 9 5 ug 6 nga violation sa Biblia kung mag-birthday patay. Atong ipabati engineer ang iyang pamahayag. Okay? Nga matod pa niya, di na lagi daw gitagaan og bahin ang mga patay, di na gid po daw handumon ang mga patay na kung mag-birthday ka pag handom mo daw na. So, mo nang supak siya niya atong paminawan. Ecclesiastes 9:5, kung imo tan-awon mga kaigsunan, ilan yung ikon jud ba nga ating kwan jud kuno, alikon jud kuno nga ang patay taga-agbahin. Kada sa man taga-agbahin ang patay nga nagingon, ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Kaklaro ana. Apan ang mga minatay atong basahon mga kaigsunan, aron ninyo masabtan kay matod pa nila sayop yun nga pagkahuban ni Bendilio, pagsawat ni Bendilio kay wala naging ng Biblia nga ang patay di na bahinan, ang patay di na handomon. Okay, natanawa
Kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalos sa bisan unsa, ni mahibalos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Ang pangutana ang birthday, kansa man ang handumanan? Sa gibirthdayan. Kung patay na ang gibirthdayan, ang pangutana, handumanan na sa buhi. Pagkamabawa po sinabtan ng mga masukuro magkunin sila ino bato Espiritu Santong piki ba ako na tanawa aksyon ba siya katawa pagkamabaw kuno sa atong sinabtan brethren siya rin nang mabaw sinabtan balikan ko pagbasa kaya gini pamugos yun nga mga patay di nakidbahinan niya balikan ta Ecclesiastes 2:5 og 6 kaya ang mga buhi nasayod nga sila mga matay kita lugar mga buhi may masayod nga dunay kamatayon. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Kinsa ang handumanan nga makalimtan? Sa mga patay. Ilang handumanan hikalimtan. Og imo kunong gibertihan kang kinsa kuno na nga handumanan? Ay. Siyempre, kung imong gibertihan handumanan ang naghandom ang buhi ngadto sa patay. Pero kining giingon nga wala na handumanan ang mga patay. Pero wala ingna nga dili sila handumon. Wala ingna ni Salomon nga dili na muhandom ang mga buhi ngadto sa mga patay. Kay kung mao pay sinabtan nimo Bindilyo, way mabasa sa Biblia nga dunay paghandom ang mga alagad sa Dios. Mao maniwani mo sa baka. Mao lagi na sa atong giingon brethren kung sa away pa nga arnis ni na may bunal ang arnis, ni bunal si Bindilyo atong gisagang. Kay kanang sa arnis dinumero man na bunal kag uno sagno nimog uno. Mubunal kag dos sagno nimog dos. Ni bunal siya uno sagang tag uno. Unya pag sagang natos yang bunal ni bunal ta agoy kay wa man siya mo depensa. Wa man siya managang sa atong bunal. Itagoktok siya. Hay nang atong bunal. O kini nga atong basahon sa Biblia nga ang mga alagad sa Dios do lagi pagdumdum sa mga patay. Sama ni apostol nga si Pablo nga doon lagi sila paghinumdom sa mga patay labi nagpangulo. Prueba brethren sa Biblia. Anya din niya ang prueba brother ni nga doon ay paghandom sa mga pamulo din nagaingon. Dinhi sa Hebrewanon kapitulo 13 bersikulo 7 hinumdumi ang inyong mga pangulo sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Palandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug awatan ninyo ang ilang pagtuo. Doon na ba'y paghinumdom brethren o wala? Doon na. Klaro kayo sa pahayag ni apostol nga si Pablo, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Sila nga kaniadto, mawa na, past na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Kining pagpahayag ni apostol nga si Pablo, nga iyang pahinumduman o ilang hinumdumon ang mga pangulo, kadtong mga pangulo nga wala na, nangamatay na. O naman lagi paghinumdom. Nagdriban nimo ang imong istorya sa Ecclesiastes 2:5 og 6. Wala na ipagdumdum sa mga patay, kakanang pag-birthday pagdumdum na nasaypa na nimo. Gani ang Ecclesiastes wa man maggisgot og birthday, anniversary man or madit anniversary man, imong gidriban nga dili na dumdumon ang pag-birthday pagdumduman. Karon kung mingon pod mi nga kaning pagdumdum ni Pablo dinhi sa 3 City sa gibasa ni Brother Dennis sa Hebrewanon, birthday pod ni. Pero wa pa diha nga birthday ni. Basta kaya nga atong punto, wa ba'y pagdumdum nga gihimo sa mga alagad sa Dios. Do na. Gawas gani nga mudumdum sila sa mga nangamatay. Kung mudumdum pagid sila brethren labi nagtao sa Dios nga nangalagad og Dios, tagaan pa ganin nila pahalipay kana. Sa Biblia brethren nabay prueba. Nga ang mga alagad sa Dios kung mudumdum sila, ila ganing pahalipayan labi ang ilang gidumdum nangalagad og nangabudlay diya sa pagpangalagad sa Dios. Doon na. Dinhi sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 11, mga igsoon ingon nga panagingnan sa pagantos og pagpailob palandunga ang mga propeta nga nanagsulti tungod sa ngalan sa Ginoo. Tanawa ginahimo ta ang pagpahalipay kanila nga nagpakaantos nakadungog kamo may tungod sa pagkaminantoson ni Hiob og nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo unsa gayud kama po ang nguron og kama luluyon sa Ginoo. Tawa, ilagan ning gihimo ang pagpahalipay kanila nga nagpakaantos usa na niya na nga ilang gihimong panag-ignan sa ilang kagulingon brethren mao ang propeta nga si Hiob. Sumala sa pagbayag ni Santiago. Akini ay kung gigna nga dili ni pagdumdum nga gibuhat ni Santiago o sa gibasa kaganina sa Hebrewanon 3:7,
Taro kayo gyud nga dunay pagdumdum kay matud pa ni Pablo. Hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo. Naasa man nakitaon ang imong pagsupak nga di na gid hinumduman ang mga patay. Sa walay pagpanglitli og sa walay paghatag og saktong hubad nga ang giingon diya nga di na taga-agbahin, ang wala nay bahin ang mga patay, dili kay dili bahinan. Lahi ang walay bahin nga termino ug lahi ang dili bahinan. Ang walay bahin ang mga patay kay nahanaw na gud ang ilang handumanan. Pero wala ing na nga dili bahinan, wala ing na nga dili hinumduman. Ngano man? Kinaaman sa Biblia ang paghinumdum, gi-counter ba nimo? Wala, mo nang niingon mi. Ang imong bunal among gisagang. Pero ang among bunal wa nimo sagna. Mamugos ka na. Nga violation, nga dili na hinumdumon ang mga patay nga sa Biblia nabasa nga dunay paghinumdum. Sa Biblia dunay nabasa nga pahalipayan gani ang mga nangamatay. Mo nagingon nga wa giday paggawa gid may puango diay nga di ka mudumdum sa mga nangamatay. Labi na dias imong pamilya. Unya ni drive kag istorya katong gingon ako kini si Bindilyo pangutan-on diay sa iyang mga kaparentyag nangamatay ug unsay nabuhat ato unsa tong tuiga nangamatay. Di na siya mutingog, ni depensa siya. Uy, nganong di man kuno siya mo? Kana kuno musulti ka kuno sa namatay pagdumdum mo day kuno na. O unsa mo day na? Sa imong una-una. Kung musulti ka niya ng pizza, o labi na sa mga binuhatan, dili na pagdumdum. Mapayay, naunsa ba? O na, lagi mo ng kalainan sa mga magwawali nga naisuhol, guwaysuhol. Kaya ang naisuhol, bisan nagkatinilubagbag na ang mga pamagi sa pagdipinsa, dipinsa gyud ka na may suhol. Mao na diha ang tinood. O ya, sa unang panahon pa gyud, gibasa na mo. Sublihan na ito pagbasa, bradin, nga ang mga tao sa Diyos ang nagmamatay, ang lubnganan, butangan ganig monumento. Para unsa itong monumento? Para imo ng kalimtan, ganong kalimtan sila, ganong butangan magmonumento. Sa Biblia, bradin, palihog basa sa pruiba, nga sa unang panahon, ang mga katawan sa Diyos, kung malubong sila, ang ilang lubnganan, butangan monumento. Aniya din brother din sa ikaduhang hari, kapitulo 23, versikulo 17. Unya siya mingon, unsa kanang monumento nga akong nakita, og ang mga tao sa syudad mingsugilon kaniya, kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa huda og nagpaybalo nining mga butanga nga imong nabuhat batok sa laran ni Bitil. O dawa. Sadang dunay nang utana, unsa kanang lubnganan, unsa kanang monumento? Diya sa lubnganan, itubag nga mao kana ang lubnganan sa tao sa Dios, gibutangag monumento. Ingana kay importante. Busasay pa nimo ang pag-ingon nga dili na taga-agbahin ang mga nangamatay. Lahi ang dili tagaan, lahi ang walay bahin. Ang walay bahin, ang walay labot ang mga nangamatay kung unsa man ang nagakahitabo dinhi sa kalibutan. Pero ang mga buhi, kita nga mga buhi, kita mo'y muhatag bahin nila, kita mo'y muhatag pasidungog ug mupahinumdum kanila kung unsa may ilang ginabuhat dinhi samtang buhi pa sila. Mao na ang tinuod nga pagkapahayag sa Biblia. Nakaron, ani na punta sa lain na pud niyang mga paningil, brethren. May tungod sa atong pagpailas, atong magtutudlo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo nga diin may sitas tang gigamit nga tagna para sa pagpakatao. Pero question siya nga sa atong presentation sa pagtudlo ni Master, ang tagna nga second child sa Ecclesiastes, i-claim na ni Master nga katumanan sa Espiritu Santo, ato po nang gitudlo. Unya, kung mag-isgot og sikan, di man makahisgot nagigsikan, brethren, kung walay first. Gi-question niya ni Pastor Bindilyo, asa man kuno mabasa sa Biblia ang first? Atong ipamati, kaya ron nga, di nito magpasikat sa atong pagtubag. Kung di ba mo sumada, ang atong pag-explain nga ang mulugar nga first child, mga atong Ginoong Jesucristo. Gi-question niya, sa ito pa, wag hindi siya hibang kaagan. Niya, atong ipamati, ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, atong ipakita ang mulagway, engineer, sa screen niya atong ipabate. Dibili na pagpangutana ninyo niya. At sa'yo may pangutana ni Bendilio. Mga los, brother Manila, at sa inyo pangutana. Ang akong pangutana, kinsa man ang second child. Kasabag ko na mabasa na first child. Kasabag ko na mabasa na first child. Mo postag ka dili, brethren. Oo.
Kay nihimo man nagitag pangutana niya mahitungod sa Ecclesiastes 4:15 second child atong gipangutana kinsa nang second child. Kay di man niya tubayan, di man siya musustin ana. E ano naman lagi siya sa atong magtutudlo lagi magsigig atake. Karon iyang gi-question. Kin na ba kuno'y first child? Ha? Matud pa niya? Kuno mabasa ng first child. Asa kuno mabasa ang first child ato ipadayon? Ano inyong interpretation ng 4:15 Ecclesiastes nga layo magais tinuod? O layo kuno kayo sa tinuod ang atong interpretation sa Ecclesiastes 4:15. Iyang gipangutana, asa man kuno mabasa ang first child o kinsa man kuno ang first child? Munang sa atong explanation, atong giingon nga ang mulugar nga first child mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pero unsa na pod ang iyang mga pag-asupak brethren sa atong pag-ingon nga si Hesukristo maong first child? Iyang giingon na no, atong paminawan ang iyang pahayag nga matod pa niya sa iyang gihimong pagsupat mahitungod sa atong presentation niya. Kay si Kristo man kamaton ninyo ang first child. Giapil man ang iyang babae, ang iyang inahan. Ang second child, way labot. Ay, naon sa mampot. Kay tomo-tomo man. Angkon-angkon raman. Nagaron, ikadawang punto. Kay kitag na magkaha ang inyo nga magtutudlo sa daang tugon. Nga nung wa man na nasulat ang katumanan sa bagong tugon. Okay, atong nabati balikan tagani gili kay maklaro gid aron matisok sa mga naminaw nga mo ni iyang paningil brethren. Nya? Kay si Kristo man kamaton ninyo ang first child. Giapil man ang iyang babae, ang iyang inahan. Ang second child, way labot. Ay, naon sa mampot. Kay tomo-tomo man. Angkon-angkon raman. Nagaron, ikadawang punto. Kay kitag na magkaha ang inyo nga magtutudlo sa daang tugon. Nga nung wa man na nasulat ang katumanan sa bagong tugon. Okay. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan, brethren, ang iyang mga pagpaningil, mga pangutana nga nagtuo siyang di matubag sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Una, nangutana siya, asa man kuno mabasa ang first child? Kinsa man kuno ng first child? Na ingon din siya, brethren, ang ato kunong interpretation sa Ecclesiastes, wa kuno magkadimaw, tumo-tumo. Dayon matod pa niya kung si Kristo mo'y first child, unya kay sa tagna, giapil man kuno pagtagna ang inahan ni Kristo. Asa man kuno ang tagna para sa inahan sa second child? Mo na iyang gipaningila, dahil ingon din siya sa atong nadunggan brethren, akon naitagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo sa daang tugon, nganong wa kuno gisulat sa bagong tugon? Agoy, nagtuo siya glisod. Mga higalag mga kaigsunan sa tudlo ni Master may tungod niya nang mga kontra ni Bendilios doktrina di may maglisod. Bisan pa man nga niingon si Bendilio brethren nga atong magtutudlo pike. Pero paminawa ang mga explanation namo sa gitudlo sa among magtutudlo nga ginganlan nimo Bendilio pike. Una, ningon siya nga kung gitagna sa daang tugon mabasa kuno sa bagong tugon. Di man ikaw mo'y magbuot. Ikaduha, ang tagna para sa Espiritu Santo, wala pa diha sa bagong tugon na tuman sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya kanang New Testament, sa wala pa nagisulat sa unang panahon sa pagpamatuod sa mga apostolis, katupang linukot nga basahon. Dead scroll, gitawag dead scroll, linukot nga basahon. Dili pa na-compile ang Biblia Old and New Testament. Busa kanang New Testament sa pagpamatuod sa mga apostolis sa una, more on sa ilang pagpamatuod, wala pa na masulat sa unang panahon sa ilang pag-explikar. So sa ilang gisulat ng ilang mga pag-explikar sa ilang pagwali mo nang na New Testament. Kaya kung mo po ibang pinanilngan Bendilio nga nung wa masulat sa New Testament, ay kung nasulat na sa New Testament, di na magwali ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ikaw na lang kang mubasa sa Biblia. Uy! Maumanday niya ang katumanan sa Espiritu Santo. O yung dili po, abilidad, nga no nga dili, masulat sa New Testament ang katumanan, tungod kay ang sa New Testament, more ang katumanan din na sa kang Kristo nga kapanahunan. Busa ang ilang explanation, kung mamantala sila, kumbaga sa balay pa na,
nga maong iglesia, sila ra gyud ang mga sakop sa iglesia, mo explain kung unsa ang sulod sa balay. Wa man sila, dili man sila mo katumanan nga mga tao sa Espiritu Santo. Busa dili sila mo explain. Dili gyud pod mabasa. Diha. Unang naami, nag-explicar mi nga kami katumanan ana, dili mabasa na busa binugok ang pagpaningili mo nganong wala mabasa sa New Testament. Karon dinita. Brethren. Oo. Pabor ko naman palihog kog flash sa screen engineer sa Bibliang The Message. Ilang gi-question kinsang first child? Asa man kunong first child? Og naay second child, asa man kunong first child? Niya tay Bibliang gitawag The Message. Kita sa screen niya. Basahon ako ang John chapter 1 verse 1 up to 2:14. Gingon sa pagbayad. Kag gi-question niya, kinsa man ang first child? Nabaday kunoy first child? Tumutubo ng kunuta kay sayo pangatong interpretation sa Ecclesiastes 4:15. Paminaw na ito magagsinon o gagtumutumo ba may nasayok ba may sa among presentation nagitudlo ni Master Diri kanamo. Yeah. John chapter 1 verse 1 and 2 kama 14 sa The Message nga Biblia. Nakita sa screen gingon. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word. The Word was God in readiness for God from day one. Unsa atong nabasa? The Word was first. Ang pulong mao ang una or first. The Word present to God. Ang pulong nagpresentar ngadto sa Dios. Ang Dios nagpresent usab sa pulong o kining pulong Dios. The Word was first. Kini dayong the Word was first, gitawag ang pulong mao ang una sa 14 nagpakatao ni. Nahimo ni siyang human being. Basahon ako sa verse 14. The Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes, the one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. Busa kining pulong nga mao ang una, the Word was first, nahimo kini siyang tao, became flesh and blood. Karon natin mananda, ang Word nga mao ang first nahimong tao. Karon sa man natuman nga kining pulong nga gingog una nga nahimong tao pag-abot sa tukmang panahon pod. So dunay tukmang panahon pod niini nga kining pulong nga mao ang una, the Word was first nga nahimong tao pag-abot pod sa tukmang panahon gianak og babae. Asang prueba brethren sa Biblia? Aniya ang prueba brother Ronnie nga ang katong pulong gipakataw siya og sumala dinhi sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 apan sa pag-abot sa tukmang nga panahon ang Dios may padala sa iyang anak nga natao og babae natao ilalom sa kasuguan. Busa katong Word nga gingog una nga nahimo siyang human being, become flesh. Gianak siyang babae pag-abot sa tukma nga panahon. Karon og kini yung gianak og babae sa tukma nga panahon nga gitagal sa Dios nga giingog pulong nga una or Word nga giingon the Word was first. May tagna kini nga ianak nga gitawag kini siya og anak nga lalaki o child. Basahon nako ang pagpahayag sa Biblia dinhi sa King James nga Biblia English sa Isaiah chapter 9 verse 6 gingon sa pagpahayag sa Biblia. For unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Kining word or pulong nga una, the Word was first, nga gianak sa babae sa tukma nga panahon. Gitagna sa Biblia nga gingon alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. For unto us a child is born, a son is given. Tanang mga pagtulunan nga naay mga pastor, ebanghilista, ministro, oron sa may katawagan,
wala supak bradrini nga kining Isaias 9:6 nga bata nga natawo, child is born, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Child. Pero unsa siya nga pagka-child si Kristo? First. Siya ang the first. Hasa man nga first? Gibasa ta sa the message nga Biblia. John chapter 1 verse 1. The word was first. Unya katong word nga first, nga gitawag og first kay nagpakatawo man to. O di gini og child. O di first child kinsa? Si Ginoong Hesukristo. Unya ni question siya. Asa man kuno ng first child? Kinsa man kuno ng first child? O di natubag sa mga ministro. Ang first child mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug nabasa gyud sa Biblia nga si Kristo giingon na siya, word was first. Di, karon. Sa pagnapod sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, nga dunay first child, si Kristo na. Ansira na nato. Ang first child nga mao si Ginoong Hesukristo. Dunay tagna pod nga second child. Ecclesiastes chapter 4 verse 15. Sa pagpayag sa English version nga Biblia, gingon sa pagpayag, I consider, gingon, I consider all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mutindog puli kaniya. Second child that shall stand up in his stead. May tagna nga second child. Unya, may gitagna pod nga mulugar nga first child nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Giyon sa pagpiho sa mga ministro sa PBCM sa pagtudlo ni Master nga ang second child mao gyud ang katumanan mao ang Espiritu Santo. O dito sa first child nga si Kristo, kay si Kristo nga first child mo'y namulong nga siya pulihan sa Espiritu Santo. Nabay prueba brethren sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo nga siya mo'y first child sa Biblia mo'y namulong nga siya dunay mupuli. Nya ang mupuli niya mao ang Espiritu Santo. Dunay prueba brother Ronnie nga bisan mismo si Ginoong Hesukristo mo'y namulong ang kini niyang Espiritu Santo puli kana kaniya. Dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban panyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. Bisan diha lang atong pagbasa brother Ronnie nga si Ginoong Kristo din nagpamatuod nga ang kining ipadala siya nga gikan sa man pinalagi sa ngalan ipadala kining Espiritu Santo puli di kini kaniya. Mao na nga kanang tagna sa Ecclesiastes 4:15 brother nga gitudlo ni Master o gi-claim ni Master nga Espiritu Santo ang katumanan wa ta masayop niya na kay kanang Ecclesiastes 4:15 nga dunay second child nga mutindog og mupuli gipaluapan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpahayag sa gibasa mo sa ang pulong sa Dios nga Biblia Juan 14:25-26 nga ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo. Unya tumo-tumo ni bindilyo tagay pagtagad kini aron nga dili ka matawag nang mog nagbinot-bot ka sa imong explanation. Kami man kay nagtumo-tumo ano naka-explain man niya ni. Mo ni imong tang county ron kay mo ni doktrina na mo. Ayaw tugote kundi ka man muuyon sa among magtutudlo nga imong gipanamaas-namasan pag istorya nga matud pa nimo among giasin o among gibulad. Ayaw tugote nga mataw supaka kining teksto mo nang gipangutana ka gi-challenge ka namo nga imong gibalik among gipabati nga matud pa nimo. Asa mabasa kinsa ning second child? Mo ni akong gi-challenge. Nya ningon ni ka asa man babasa ang first child? Kinsa man ang first child? O na, amo nang gi-explain. Ang first child mo nga tong Ginoong Hesukristo og ang second child nga gitagna sa Ecclesiastes 4:15 nga mutindog og mupuli atong mahibaluan nga kana Espiritu Santo pinagi sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa niya nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Nakaron sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo may tungod naman sa Espiritu Santo kay niingon man ka bindilyo nga sama kang Kristo nga gitagna giapil ang iyang ina. Di ra ba pwede nga ikaw may mag-vote sa Biblia ay di ra ba ka Dios? Ang Dios man
mo'y nagprograma niini, busa dili nimo iparihag yun nga ang unsa man ang mga sistema sa pagtagna sa atong Ginoong Hesukristo nga nangyang ginikanan, apilo nimo nga napoy tagna sa mga ginikanan. Unya, angay nimong mahibuluhan nga wa ra ba mi magpamatuod may tungod sa tagna ni Crescencia, Dagoc og ni Avelino, Eugenio, wa ra ba mi nagpamatuod ana nga may tagna sila sa Biblia. Ang among gipamatudan nga may second child, kanang second child pagkagamitong terminong child understood nga ianak ng nagbabae. Bro, imong gipangita nga imong iparihog yun kang Kristo. Nasa pagpayag ba ni Kristo? Kining Espiritu Santo, pariho ba niniyag sistema? Gingon ba niyag disim? Nabasahon na to. Sa Juan or John chapter 14, verse 15, up to 17 sa English version nga Biblia. Gingon, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth Him not, neither knoweth Him, but ye know Him, for He dwelleth with you, and shall be in you. Unsa gigamit nga termino sa atong Ginoong Hesukristo may tungod sa Espiritu Santo? Another Comforter. Karon kung basahon na to ang another Comforter sa Merriam-Webster Dictionary, pabor ko naman brethren, ang referensya nga Merriam-Webster Dictionary sa word nga another, gingon sa pagpayag, another, o niya, another, that one that is different from the first or present one. Unsay definition nga gihatag sa word nga another, address ni Jesus Christ sa kining Spirit of Truth or kining manlalaban or Comforter. Ang another one that is different from the first or present one. O, different from the first. Ang another, kinsa may first? Ang atong Ginoong Hesukristo. Nabi yung asa makinsa ng first? Asa mabasang first? O, nabasa ba na mo? Nabasa sa Biblia. Busa, ang iyang mga pagsupak, lagi na, kung ang iyang mga pagsupak sa atong presentation nga wa kuno magkadimao ang ato ang paghubad sa Ecclesiastes 4:15 mo nang among balik ko na pod kinsa nang second child sa Ecclesiastes 4:15 kung dili man kung nasayop man mi sa among pagpamatuod nga kana para sa Espiritu Santo mo na itagaan nimo isustina nakaron brethren kining first child nga mga atong Ginoong Hesukristo gitawag siya first kaysa sinugdan matud ba the word was first o niya gianak gitagna o gianak siya sa babae sa tukmang panahon o niya gitagna siya gitawag child mulugar siyang first child ang atong Ginoong Hesukristo nga nagsaad sa Espiritu Santo nga gitawag another Comforter nga ang another different from the first or other one. Kini nga atong Ginoong Hesukristo mao ni siya ang gisangyaw sa unang panahon diha sa iglesia. Ikaduhang panahon kay ang unang dakong panahon mamuntong kapanahon na ni Hiuba nga ang katawan nga Israel mo'y gihimong kasangkapan nga magmantala. Ikaduhang dakong panahon kadtong first child nga mga atong Ginoong Hesukristo mao to ang ilang gisangyo sa tanang tao ug sa tanang dapit. Nabay pruiba sa Biblia brethren? Doon na brother Rune nga adunay pagsangyaw sa mayong balita mahitungod kang Kristo sa tanang tao sa tanang dapit. Dinhi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28. Gibutan sa Dios ang pagpailangad do kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa manghintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglawom alang sa himaya. Siya, mulugar si Kristo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao, sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam. Aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Bosa si Kristo lang kay ang gisangyo sa tanang tao ug sa tanang dapit. Sa unsang rason brethren? Ngano nga si Kristo ra gyud solo minti nga ilang gisangyo sa tanang tao ug sa tanang dapit unsa bay hinungdan nganong mao ra ginang ilang gisangyo brethren sa ilang kapanahon? Solo minti lamang ang ilang pagsangyaw sa ikaduhang panahon sa mga iglesia ni Kristo nga ang ilang gisangyaw mayong balita may doon kang Kristo tungod kay mo lang ang sukod po nga ilang gihatag ngadto sa mga apostoles ng ikandihan ng Kristo. Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sugod
sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa mong sukod nga daw wala kami paabot diha kaninyo. Kay kami mawang unang nagpakabot diha kaninyo dala ang maayong balita may tungod kang Kristo. Busa ang rason dahil nga nga sa tanang tao sa tanang dapit sunuminti nga ilang giwali si Kristo ra gyud tungod kay mao kini ang sukod nga gihatag kanila sa Dios nga dili nila pwedeng lapason. Buti pasabot sa ilang panahon kay may sukod sila nga gihatag sa Dios nga di sila maglapas niya ng maong sukod, dili sila pwedeng magwali sa kang hiyuba o di pod sila pwedeng magwali sa dapit sa Espiritu Santo. Mo nay rason mga higalag, mga kaigsunan, nganong may sukod nga gihatag o gibay ng Dios kanila. Karon ang pangutana mao ni, kini bang pagsangyaw sa mga tinuna ni Kristo nga maong iglesia nga si Kristo ra gid moy gisangyaw nila sa tanang tao sa tanang dapit tungod kay moy gihatag sa Dios kanila nga sukod nga dili nila pagalapason? Ang pangutana, kini ba'y magpadayon? Ang tubag sa mga ministro sa PBCM sa pagtudlo ni Master, dili magpadayon. Palihog engineer sa pagpla sa Biblia nga hiligaynon, Biblia maayong balita, Biblia hiligaynon kay basahon kong priba nga ang pagtudlo ni Master diri kanamo nga usa sa rason ngano nga ang mga ministro sa PBC wa magwali sa ngalan ni Kristo tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Kristo sumala sa Biblia gisplikar ni Pablo dili pa mao ang kahimpitan. Timani ang pahayag nako ha. Ang pagwali sa ngalan ni Kristo mo gisplikar ni Pablo nga dili mao ang hingpit. Dili kay si Kristo mo'y among giingon nga dili hingpit. Kay lain na kag sinabtan Mitchell Bendilio, imo ra bang driban nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit? Wa ra ba gyud? Bisan pag i-play nimo tanan namong programa, wala og wala gyud namulong ang mga ministro nga si Kristo dili hingpit. Ang dili hingpit mao ang pagwali sa iyang ngalan, pagwali sa mayong balita pinagi kang Kristo. Basahan ko ang pahayag. Biblia ang Katoliko nga hiligaynon dunay poy pagtambayayong nini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante ug mga Katoliko. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon, kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Dimanan ta sa pagpayag ni Pablo, dili amo kun dili gibasa lang namo ang pahayag ni Pablo nga matud pa ni Pablo. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nagisgot nagwali ang ilang giwali pulong sang Dios, pero matud pa ni Pablo dili himpit. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton gihatag daw kanila dili pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. So katod ang giwali nila nga pulong sang Dios dili pa to himpit, mawala katod ang taliwan wala na inik abot sa kahimpitan. Nakinibang pagwali sa pulong sang Dios nga matud pa ni Pablo dili hingpit og mawala inig abot sa kahimpitan, pagwali ba ni mahitungod kang Kristo? Ang tubag, oo. Si Pablo ra gyapon mo'y nag-explicar ni ini sa mao ra gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon. Gingon sa pagbayad Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Gingon no, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giwali ni Pablo. Permatod pa ni Pablo, dili hingpit o gato'y mawala. Ang pulong sang Dios nag-abot paagi sa pagwali, nahanungod kay Kristo. Kumusta man? Nisustin ka ni, Bendilio? Imo ning gipangitaan, imo ba ning gipaningkamutan nga imo ning supakon, di ba wa? Mulikay ka ni, kini mo itagayag pagtagad. Nga nasayop mong mga ministro tungod kay dili mawala ang waling Kristo. Ano ang buhaton nimo? Dili kay ani ka sa among magtutudlo, mamersonal. Bisag unsa na lang among iatake na mayong kag dili pa personal, kini challenge ka na mo o bisan kinsa nga pagtulunan nining among gihimong basyanan sa among panahon nganong mga ministro wala magwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo. Ngano ba tuod kay gisplikar sa matuod nga tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo nga ang pagwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo dili magpadayon kay dili pa mao ang kahimpitan. Nagkaroon ng pangutana, brethren, tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Kristo nga si Kristo nilugar sa Biblia nga maong first child nga nagsaad sa second child. Kanang Espiritu kasi may nagsaad, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter. Lain man na laban nga mao nang Espiritu Santo. Unya matud pa ni Kristo, brother, kapuli man niya ang Espiritu Santo. Sumala sa gibasa mo kaganina sa Juan 14:25-26 ang pulong sa Dios.
mawala man ang pagwali sa iyang ngalan. Kinibang kapuli na pod nga Espiritu Santo, brethren, mao na pod ni ang imantala o iwali. Unya may tagna ba sa Biblia nga may mga taong himuong kasangkapanon sa Dios nga ang ilang iwali mao ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Tungod kay gipamatud-an naman ni Ginoong Jesucristo nga kanang Espiritu Santo nga ipadalagi kan samahan puli kana kaniya, ug tungod kay ang Espiritu Santo gipadala aduna po'y maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Kay kung magisgot kang Kristo, maayong balita mahitog gyapon kang Kristo, pero aduna may pag-cut off, dili naman to magpabilin. Busa aduna day mga maayong balita, day mga tao maghimong kasangkapan sa pagwali sa maayong balita mahitungod na sa Espiritu Santo. Okay, ang prueba Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon, gikapay balona kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit. Mga butang nga nini ang mga manunda nga ngandoy sa pagsudong. Busa brother ni sa atong nasusi nga adunay day mga tao nga gihimong kasangkapan sa pagwali sa maayong balita mga tungod sa Espiritu Santo. Ug walain nga mga katawan, brethren, nga nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Tiyo na brother ni. Dumalaan sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug ang mga pagwali o pagsangyaw nato pagpanudlo gikan kang Master Tomas D. Eugenio Sr. nga mo atong gipaila sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Muna nga atong gi-challenge si Mitchell Bendilio, supaka ang amo ang presentation sa tagna para sa pagpakatao. Kaya kung di ka makasupak niya na, di na mo kabutan kay Dios, naggisgotag Dios ni ini. Dios ang atong gisgotan ni ini nga magpakatao. Busa inig katao niya, way magboto kung sa iyang mga sistema nga pagabuhaton. Balik-balikon nimo ang mga pamahayag nga nagbaton mig Dios nga badlungon. Nya wala nimo kang tira ning teksto nga among gigamit. Ayaw tuguti na. Kay kung diyan na ka magsigig tagaw-taw sa katumanan, useless na. Wala nimo ma-prove nga nasayop mi sa among gigamit nga tagna sa Biblia nga pagpakatao sa Espiritu Santo. Napupos na nga itong oras, brethren. Oo. Daghan pa ang tatag i-explicar, pero sa mga limitado ang atong oras. Hindi lang yapon ninyo kami magkaingsunan sa sunod Domingo o manghinaot kami nga sabtan ninyo ang mga kamaturan. Manamilit na kami kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. sa kauban, or sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Kiniyang Igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga moingon na lamang dagan sa iyong salamat sa iyong pagtanaw ug pagpinaw ug maayong Domingo kananong tanan.